Ginoo gud na ilang pagsabot Ginoo, pero mingon pa gyud sila nawala naman kay nangamatay mga apostoles. Dili na maoy. Taka interpret og Bible kanilang magpatakag interpret sa Bible ang ilalang giapas ana personal. Nganong personal? Kay kung daghan mo tuon nila kay gamiton lagi ang ngalan sa Ginoo pero dili yun mao bisag unsaon nimo pag-trace. Wala pa may akong kauban diri atong acknowledge si kuan Brad Silbert Dondoyano ang atong maayo kay pong magtig panalipod sa atong tinuoang Katoliko. Okay, maayong hapon sa tanan. Uyon sa manron. Ay nanawag. Hello. Okay. Now, hello. Yeah, siguro basig na mo salmot siguro na. Suka na. Salmot ka ay na si Kuam siguro eh. Okay, so. Nadaro. Sorry, nadaro. Hello, kinsa man eh? Saman. Okay, anya na lang siguro. Kanina wala man mo balos. Kinindot kayo ang gipahayag nimo ganina Brad June, no? Naminaw ko og nakoy na huna-huna ba. Mura og duha ka kining panghuna-huna ning makaingon ta ba nga kana bang masipyat ta na masayop ta. Sa akong reflection panglantaw na adunay duha ka klase. Duha ka klase. Nay nasipyat ka nga wa kang kahibalong nasayop ka. Para nimo sakto ka. Kanang gitawag og honest mistake. Honest mistake. Sa moral philosophy o analysis, kung masayop ka wa ka kabalo nga nasayop ka, honestly nga nasayop ka, dili ka guilty. But pasabot, posible nga madala ka atong ingon ni Kristo ba sa amahan. Amahan pa sa ilua sila kay wa sila masayod silang gibuhat. So pa, naay possibility nga kung inosente ka, nasipyat ka nga wa ka kabalong nasipyat ka, so posible nga tungod sa kaluoy sa Ginoo nga mapasaylo ra gyapon ta na. Ang delikado gyud kuno Brad, kana bang kahibalo kang sayop ka, unya mo padayon ka. Padayon ka. Kana mo'y guilty. No. Pero sa example Brad, kaning atong gibasa, di po ni sayop kay na gibasa. Kana pong mo interpreta sa bersikulo, posible gihapon nga masipyat ang wa ta kahibalong nasayop ta. Kung kana bang ni-interpret kag ikaw nga wala nimo gi-repair sa naay authority. Ana man okay. Nasa Roma ako sang kuhaon ang basis ani akong gi-argue ha. Sa Roma 10:15 basta kay mong hiskot gali ko og authority. Kinig yung bersikulo ha unang kutloon ako. Katong niingon si San Pablo ba nga. Unsaon nimo pagwali o pagsangyaw kung wala ka gipadala? Wala ka gipadala. Buti pasabot kung asam na nimo mabasa sa Biblia o unsa nang pinadala. Ang paghatag nag-authority ni Jesus Christ una sa mga apostol sa San Juan 20. 19 hangtod sa 23 katong niingon siya ba nga maingon nga ako gipadala sa amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Sa to pa kay si Kristo pinadala man sa amahan, munang mutugi ta ni Kristo. Yes. Unya si Kristo wa po siya mag-inusaraan ng pagkapinadala kay ang mga apostoles iya pong gihimong instrumento nga mutabang niya but pasubot gahatag siya authority sa mga apostol. Di ba? For me, Brad, dili mga authority to sa simbahan para nako. Uli, mga simbahan man na siya. Yes. Kay kanang mga apostol membro man na sila simbahan. Gawas lang po na gawas atong nabunyagan pag sa bunyagan sa tulo ka sa ngalan sa mansa. No. Ato nang giklaro kay moingon gali tag mga apostoles, of course simbahan. Kay kauban mo sila simbahan. Okay, so implied na siya. So ang Dios amahan gapadala sa iyang anak mao na si Jesus Christ mo nang mutuotan ni Jesus Christ. Unya dili pod kay si Jesus Christ lang kay naa may mga apostol nga iyang gipili. Nga niingon siya nga maingon nga ako gipadala sa amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Sa to patuhuan po nato ning mga apostol. Mo bitaw nga kining ilang gisulat atong gituhuan. Not only apostles basta tanang gibunyagan. Yes. Dayon ang pangutana sa atong panahon karon kinsa man ang naa sa authority. Kay ang nahitabo gud ron ang atong pagbasa sa Biblia, ang uban mo basa sa Biblia,
og unsay ilang nasabtan sa gipanulat sa mga apostol, Correct. unsay ilang nasabtan, moingon na sila mao na ni correct. Oh, mao na ni correct nga dili ra ba na magparehas kay kung moadto po ka sa laing grupo, lahi man pod. Di ana man gud ni Oo. Brad, ana. Papatiwa sa Yeah, sakomrod sige, ani. yeah. Nga mawala ta sa passing ba nga kung mo interpreta og nahisulat sa Biblia, dapat i-repair na to kung kinsa ang naa sa authority. Authority. Okay, for example, si Kristo gahatag og authority sa mga apostol. Yes. Unya, wala naman tong mga apostol. Oh, Ang correct. pangutana, kinsa man pod ang gitagaan og authority sa mga apostol? Oh. Diha man gud ta. Oh. Ang gitagaan og authority sa mga apostol, siyempre katong ilang gipandungan sa ulo. Oh. Niya kung tan-aw na to na sa history, mao man ang mga obispong Katoliko. Oh, muhatag tag tulo lang ka example. Kato si Obispo Ignacio kanang sigig kutlo-kutloon sa mga iglesia ni Kristo. Oh, nga kana si Obispo Ignacio ikatulong obispo sa Antioch. Siya mo'y nakita sa history nga nasulat gyud niya katong iyang sulat taga Smyrnians kay kinigong mga disipulo sa mga apostol, muawat pud sila sa mga apostol nga magsulat-sulat ba sa mga laing dapit mo na kinaiya nila. Then kini si Obispo Ignacio na siya sulat sa mga taga Smyrnians. Smyrnians. Nya sa iyang sulat didto nakita nga ang iglesia nga gisugda ni Kristo gitawag niya Catholic. Catholic. Oh, mao na nga kung sa Binisaya makailapon. oh. So mao na nga kay gitawag man og Catholic ang iglesia nga iyang gipasakupan nga diin nahimo siyang disipulo ni Apostol Juan, mao na nga ang tinuod ding iglesia ni Kristo Katoliko. Katoliko. Yes, Oh. yes. Tinuod Kay sama sa premise na tong kanunan niyang gibalik-balik nga si Simon sa dihang gitawag siya og Pedro, usara man katao, di man duha katao. Correct. Si Saul gitawag og Pablo, dili man duha katao si Saul ug Pablo, usara man. So mo na bantayan nga kini ding iglesia ni Kristo sa Biblia Katoliko pod. Katoliko. Correct. Dili kay maduha kung tawgon naglain kay ako bitaw ako sige na gibalik-balik na ako isa kong mga example. Silbert man ko. Gitawag pug kog Bobby. Gitawag kog Veritas. Di magtulo ka tawo usara man ko. Salamat. So karon ato nang nakita nga ang authority di ay sa mga apostol na sa mga obispong Katoliko. Sa ato pa kung mubasa tag mga tudling sa Biblia, dili ta mo ingon reg mao ni sakto na ni akong interpretation. Mo bypass ta sa authority ana kung magbuot-buot ag atong interpretation. Kay naa may authority nga kanang gitagaag authority sa Ginoo. Una mga apostol din kining mga obispo. Subot ipasabot mananglit. Sa una bitabod mo man ning hapit ko mobalhig laing relihiyon kay hala di man mabasa Roman Catholic Church. Then ang mga ministro wali iglesia ni Kristo. Oh hala iglesia ni Kristo pero dili mapud si Kristo may gasugod ana si Felix Manaluman kan uwahin na ba akong reflection. Pero ngano day na kay nalimot manggod ta nga kung mubasa ditag bersikulo sa Biblia, dili ta mo bypass kung kinsay naa sa authority. Pero lagi na Brad, ako nga saltian ha. Okay. Sa imong experience ha. Ako lain po ko sa una. Sa diha nga sige kung makabati og mga mga debate ba. Ako nga paminaw nga ang pastor mo barog yun sa ilang ibarugan. Then ang pare po sa kitang Katoliko mabarog ta sa atong ibarugan pod. Karon akong gisusi ang Bible kung asa ay tinuod. Kinsa gyud ang tinuod nga gitaga ang authority sa Ginoo. Nakita man ako sa Malakias kay pare man ay. Yes, pero dili tanang pare pod kuan. Kanang kay katong sa Old Testament ng mga pare o karon lahi man. Nakita man ako diri sa Hebreo nga si Kristo pangulong pare. Kinaman po yung mga pare diyang gipangsaway. Yes. Di ba? Yes. So, dayon sa Hebrehanon City 12, kung ilisa ng pagkapare, ilisan sa mong balaod sa tupad, dunay pag-ilis og pare. So, ang atong gipasabot ron kining pare na sa laray ni Kristo. So, muna dirita so asa pa dayon sa kurban ha kay medyo naputol. Okay. So mo to. Panalitan mo basa ko bersikulo. Ug unsay akong personal interpretation, di ko mo rely ana kay matawag man nag-private. Yes. Kay naman sa 2 Pedro 1:20 nga bawal ng private interpretation. Kanang private interpretation kanang mo interpret ka nga mo bypass ka sa naas authority. Kana bang magbuot-buot kag imong interpretation?
May lang kung ang interpretation nimo matunong pod sa naa sa authority. Ang interpretation nimo dili mo gawas aning teksto nga imong gibasa, dili. Yes, pero posible man po ka nga maka-interpret kag imo kung dili ka mo repair pod sa naa sa authority. Ambot ay kapasabot mananlitan hatag og example. Mukutlo ang piniling nasod og katong Revelation 3:12 ba to? 3:12. Then may sila bag-o ngalan. Yes. Sila kaugalingong interpretation ana o kinsa na. Pero ako nganong dili ko mutuo na kay wa man ako makita ang authority sa ila. Kung tanaw nato sa historical lineage, ang authority didto man gihatag sa mga apostol sa ilang gipandungan sa kamot. Sama nila ni Obispo Ignacio, si Polycarp, si Irenaeus, okay, si Irenaeus, disipulo man siya ni Polycarp, nga ang iyang teacher si San Juan. Subot pasabot nga ang authority na sa mga obispong Katoliko. So, mao na nga, dili ko mutuo sa ilang interpretation kay wala man sa grupo sa mga obispo ng kanang ilang interpretation. Wala man yun na. Ang usagod sa basihan nato diri kana na sa Mateo 28. Ningon siya, ako magauban kanyo hangtod sa katapusan sa kapanahoran. Meaning nga doon ay mga saksisor nga mga imong matris. Kay kung mutuo ko sa ilang interpretation, ato pag i-violate na ko ang giingon ni Pedro sa 2 Pedro 1:20 nga bawal ang private interpretation. Kay kana laging private interpretation, mo interpret ka nga wa nimo gi-refer sa higher authority. Yes. Nga kinsa may higher authority na to una Kristo, apostoles, then kinsa ilang tagag authority. Nya nakita man ako sa history mga obispo man na. Obispo, so, correct. Kung mo interpreta og teksto sa Biblia, i-refer na to nila og unsay ilang pakahulugan ana. Kay kung magpaturatoy tag-ato niya, so kuha di sa authority, muna'y private. Una panalitan, mahatag pa kog lang example. Kutlo ang Iglesia ni Cristo og Revelation 7. Kanang anghel kuno diha. Ila man din si Felix Manalo man nilang ipunting ana. Pangutana. Unya, mayon taog naay obispo nga ginibang ato mga obispo ba nga mo affirm ana wala man pud. So muna nga private ra gyud ang interpretation. Ang authority lagi mi mo po na Brad, ato makig-istorya lang, ato lang ng respitaan na sila, anak mo god. Numdum ka, na atong last mga aging adlaw. Ang mayor, celebrate sila sa pasalamat. Unsa gi-imbitar mga pastor og ipinanguluhan sa atong obispo. You're repairing bro sa personal pod nga huna-huna sa pananglit usa ka leader no. Kay ato sang i-qualify pod unsa nang personal kanabang huna-huna sa panlitan pare ba ka obispo ka. Kung mutudlo ka og base ra sa imong kaugalingon. No, dili na ka kaugalingon. Dili posible na kay naman gali mga pare nga magdebate pod. Di man kay ingon mo na diri nga ang Dios abubuan. Yeah. Di abubuan. Di sa to pa og i-appeal nimo ang kanang di walay authority, appeal pa sa mga bubuo ang Ginoo na masuko. Ako ang kapasabton ha. Natay official teaching sa simbahan. Yes. Pero posible kung dili ka mo refer sa official teaching, masipyat ka. For example, ang pare posible man makasala. Yes. Yes. Nganong makasala man ang pare? Nganong makasala man ang pare? Yes. Kana kung dili siya mosunod sa official teaching sa simbahan nga gigiya sa Holy Spirit. So mo na nga personally posibleng masayop ang pari bisan pag obispo. Bisan pagalig Santo Papa. Kay sa history na ay mga pila ka popes nga gitawag og bad popes in history. So personally posible silang masayop. Posible. Mo na. So mo na akong pasabot nga ang akong gi-refer diri nga naa sa authority katong official gyud nila nga teaching. Mao na nga. Correct. Kung mo basa kog tudling sa Biblia, i-refer gyud nako nila kay sila man gyud nakasunod sa authority sa mga apostol. Kay kung magbuot-buot kog ako, dili nako i-refer nila, ma-private man na. Kita man gud maka-observe ta sa ilang gibuhat pod sa mga authority. Ana man gud. Nakakita ta example tong naaging celebration nila. Uban sa atong Monsignor dere, naapoy mga pastor. Which is dili para nako dili madawa to. Ako musupa ko nimo diha Brad kay namay kanang gitawag og humanitarian reason. Ang obispo kay balo ko siyang but pasabot. Not all the time mo insist gyud sa ato if kana bang nata sa higayon nga wa ta sa panahon nga mo explain sa ila sa atong pagtuo. Mo pasabot mo respect pud ta gihapon nila.
Pero another matter kung mag-subject tag kinsay tinuod nga relihiyon. Ako diri sa akong pinaagi sa akong Yes, pag-interpret sa Bible dili ko mo. No. Pras ana no. Bisag katoliko ka, katoliko ko mo musupa ko nimo ana kay nganong musupa ko nimo una dili po ka bishop. So imurag imo nang gi-question ng bishop na to, no? Murag nilabaw na kaniya. Mo question ang bishop nako. Nganong gibuhat niya mo ingon mo nga di ana to basahon ang Bible. Dili, mas maayo gyud ta nga istoryahon nimo siya nganong iya tong gibuhat. Kay sa akong pagsabot nganong wala to siya masayop kay respeto man to iya. Akong giawag pod nga ako lang pang gihulat nga ila kong tawagon. Lagi ako kang sulayan og explain basig makuha nimo akong pasabot. Lamang guy panahon dili man gud to forum to kay magisgot ta kun siya atong mga doktrina. No. Naamang gud to sa kanang kalihukan nga sa gobyerno. Nga which is gipatawag po ang atong obispo dito. Di siyempre og unsa may iyang rule dito nga mo guide. So di sa ta maghisgot jag religion kay magdebate man ta diha. So mo na nga unsa toy kalihukan dito atong respetuhan. Kung mag-teach ganita kaning imo na lain-lain pundok, magpasabot na nga dunay mga pundok nga tagaan na to kuan ba. Kanang may pagtagad. Pero din sa kuan God Bible wala man ayaw ninyong tuway na ingon unsa ni usbunday nato ning Bible. Lagi wala man pud nag-ingon ang obispo dito nga sakto tong ilang tinuhuan. Wala man po nag-ingon. Dito for humanitarian reason nga bisag dili sila mga Katoliko, we have to show our love to them. Mo nga moto ang gipakita sa bishop pero wala siya maghisgot dito nga ang ilang mga pagtuo sakto pud to ana pod. Kani man ang interpretation ako ana. Kita na igugma ta nila. Ano man. Para sa example ingon walay buta nga maguyod og laing buta. Example, tagaan na to sila time nga mabot ang panahon nga sila mag-reform. Posible na. Kay katong gihimo ni bishop nagtuo man ko nga sa iyang gipakita nga kaayo nila bisag di sila mga Katoliko naay posibilidad ug madamlag nga mo ni sila nato tungod kay maayo ta. Kay kung pakitaan nato sila dili maayong batasan di makaingon na hinuon sila nga dili miani muni tinuod nga pagtuo nga di manggali mo pakita na mo. Ingon mo diri brada, parehas na tag reliyon na. Ingon mo diri likay sila. Nga nagbahin-bahin. Okay, atong ipasabot ng kanang paglikay. Ang likayan gyud ang pasabot ang dili mao. Likayan ang dili mao. Si bishop iyang gipakita ang kaayo dili maayo man to dili mao. Dili. Diba? Kanang iyang gipakita nga kaayo ngadto nila maayo na kay munay tudlo sa atong simbahan gyud nga kinahanglan o si Jesus Christ pa atong sundon si Jesus Christ man nagpalansang tungod sa iyang pagtulunan kuan siya sa mga taga-Israelite mga Israelitas isupak siya munay igpalansangan niya sa krus dili tay ingon nga nikig-uyon siya atong iklaro ng kinigong ang giklaro gud kisay gasulat atong imong gipasabot nga teksto dito si Paul San Pablo. Gusto niyo siya likayan? Likayan asa okay. Repairing man gud to sa nasa iyang unahon na nga ang dili mao. Kana bang mga buhat nga dili mao simpre likayan gyud. Pero kung ang imong motive nga tuwa ka dito to respect to show your love to them, dili na siya dautan. Kay wala man pug kamo ingon nga katong ilang pagtuo nga sayop sakto to ang pug kaniingon ang imo lang nga ipakita nimo ang kinaiya nga maayo tungo haron makita nila nga inani dining Christianity inani dining Katoliko diha naman ko nato makita sa ilang kuan ba ilang unsa na ilang ipakita nga mga pagsabot wala na man pud depende na nato kay murag man pud og iskandaluso pug kayo kung muana ka dito. Di ko ninyo. Kay, di mo tinuod nga. Kuan. Not actually. Diba? Wala ko mag-ingon. Actually, diha sa publiko, ingnon na naon. Basta kay, once nga naa ka, uban ang mga laing pundok po, ay nalang pagkuan, uban nila. Okay. Nakaila jud ko sa atong bishop, mayo gid siya kayo. So, kay pastoral care gyud ta, kuan jud ta kanang kinahanglan dili gyud ta mo show og harshness sa atong bisag mga dili Katoliko. Kita mga CFD mas harsh pagalita. Muna akong giingon brad dinhi ani mga gibarugan na ko sa Bible magpalansang ko ani
Bro, ako sang tiwason akong paambit ha kay narabatay duha ka quandary akong tiwason so. Inana ito. Ngano kung nagkabahin-bahin tang mga nagbasag Biblia kay na-miss na nga principle sa kana bang gitawag og principle of authority. Nga kung basa tas Biblia nalimot ang anay authority nga kinahanglan sundo na to. Bible. Lagi dayon ang uban pod moingon sila nga authority bitaw mga apostolo mo man ilang gisulat. Bible. Pero ang pangutana man gud ron og kanang imong interpretation musangson ba na siya sa present nga mga tao ron nga nakasunod sa authority sa mga apostol. Wado na nato ni Bible. Okay. Lagi. So may to atas sa panahon sa mga apostol kay ang ilarag yung ang present sa mga apostoles niya tong panahon na niya as Bible. Yeah. So patiwas sa ko bro ha kay aron mawala ako. Una okay. So mo to nga pananglit to ako sa panahon sa mga apostol. Ma-misinterpret mo sa mga slides. Paminaw nako sa pulong sa Ginoo. Dili ko magbuot-buot og ako nga interpretation. Wala ko magbuot kanya ako sa Bible nagbasa. Dili sa ako ni ba? Sa ako ni. Wala ko magisgot nimo. Ang bot nimo ang bot man nimo ipasulti, imong bot isulti, ako may dili wala ko magpasabot nimo kay I'm referring to other mga dili katoliko. Pananglit mubasa kog bersikulo sa Biblia. Dili ko mo musalig sa akong kaugalingon. Kay naamang ko'y na may authority nako nga pagkasundon. Yes, na authority ako nang kon na authority. Ayo sagsabta nga ikaw ang ipasabot. Okay. So patiwasa lang sa ako no. Okay So mao to nga ang nahitabo ko ron nga inigbasa og bersikulo ug kung sa ilang nasabtan moingon man sila akini may correct sayop ng sa Katoliko, sayop ng sa mga obispo. Wala man sila god. Mo na nga siyempre, ang uban po mubasa si Kibuloy, lahi po iya. Si Idi Villanueva, lahi po iya. Mo na natukod niya ng GIL. Magkalain-lain sa pinili, lahi po ng ila. Now, ang ako, kahibalo manggugo, kinsay tinuod nga naa sa authority. Yes. Mga obispo man. So muna nga, ang akong interpretation, dapat ipasubay na ako sa mga obispo. Yes. So mo na ang, para na ako gitawag og authoritative interpretation. Kay kanang private actually ato sa ning i-distinguish gyud unsa ning private o authoritative. Kay giklaro man gyud sa 2 Pedro 1:20 para nako kining bersikulo importante gyud. Kay parang di ta mabahin-bahin. Pero murag talagsa ra kay kutloon sa mga mensahero ba kaning 2 Pedro 1:20 nga gibawal ang private interpretation. Kay dapat authoritative. Nya dito na gibase nato sa gisulti ni San Pablo sa Roma 10:15 katong niingon siya nga unsa man nimo pagbinsahi kung wala ka gipadala. Ang buti pa sabot ana kung wala ka gi-authorize. Yes, correct. Then karon ang pangutana kinsa man ang gi-authorize? Sumudagan ta dito ni Kristo. Katong niingon siya nga maingon nga ako gipadala sa amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Karon dili po ta mohunong sa mga apostolis lang kay ang mga apostolis nag-ordain man po sila mga successor. Dili yun sa dos pinagi og patiwasa sa ko bro. Okay, para hindi ko mawala ba. Okay. Ang mga apostol nag-ordain pod ug naghatag authorities ilang mga sumusunod. Ako nag-ingon ko kaganina example kato sila ni Obispo Ignacio, Polycarp, si Irenaeus, then dili na ta kuan ana kay pagka dakuan na kaya sa history, di na ka-memorize na. Pero makita na to ang sample nga ang authority na sa mga bishops. So mo na nga, kinahanglan ng atong interpretation, atong i-refer nila kung correct ba na. Silbi nga, sa ato pa, ang mga obispo na to, muna sila Supreme Court. Supreme Court. Kay kung magtuon gutag Biblia, mapanag-ing yun na to ang rule sa mga bishops sa Supreme Court. Supreme Court yun. Kay, di ba, ang Supreme Court na to, sila may final authority. Kung magdebate ang mga abogado, na mga resulta sa lower court, now, kung diskumpiyado sila, na sila last appeal ang Supreme Court. Munang ipasakan nila sa Supreme Court, pero kung mo desisyon ang Supreme Court, wayod, hilom yun tanan. Kay, final man ang Supreme Court. So, mauna, kung dirita sa Biblia, ingon na pod, ang unang gitagan og authority ni Kristo, mga apostol, dayon ang chief ana katong gitugyanan sa Yahweh si Pedro. Correct. Kay
Ang background ana sa daang kasabutan, ang tinugyanan sa Yahweh mao man ay second in command sa hari. Nya, sa tanang mga apostol si Pedro man ang gitagaan sa Yahweh, so siya mo'y silbing Chief Justice. Correct. So sa ato pa, ang Supreme Court tukbang na sa simbahan muna gitawag na tog magisterium. Niya pag yun, Okay pa, patiwas sa ko, bro. Okay. Patiwas sa ko. Now, sa ato pa, ang final appeal nato sa diri sa Biblia, gitawag nato na siyang magisterium. Tingali mo ingon ng uban asa man as Biblia. Now, ato nang i-explain nganong bisag kana nga term wala pero ang gipasabot na as Biblia. The word magisterium gikan sa pulong Latin nga magister. Ambot pasabot teacher. Magtutudlo. Now, kung moingon tag magisterium bot pasabot hugpong sa mga magtutudlo. Kinsa man na mga apostoles. Oh. Ang usa na chief. So sa ato pa ang atong magisterium Pedro ug ubang mga apostol ang tukbanga na sa atong gobyerno, Supreme Court, Chief Justice ug ubang mga justices. Sila mo'y final appeal kanang diya sa atong balaod sa yuta. Pero sa simbahan, Peter and the Apostles, ang pangutana, wala naman to sila. So, tanaw na to, kinsa ang nakasunod sa ilang authority. Now, kung mayon tag Pedro, mao man ni mga popes. Ang ubang mga bishops, ang ubang mga apostol, po man yung ubang mga bishops. Okay. So, muna nga, Pope and the bishops, muna sila final arbiter sa atong pag-interpret aning kasulatan. Muna nga, ang, kung di, mugawas ta, bypass ta silang authority, munang mudaghan ang relihiyon. Kay pananglit, inigbasa ni Felix Manalo sa Mateo, batiwas sa kubod, inigbasa nila sa Mateo Revelation 7, si Felix Manalo may laikonik. Mubasa po ang mubasa po. Dili magito pare. Lagi, patiwas sa kubod. Inigbasa po sa pinilinasod sa Revelation 3:12. Kay dili man sila muhangad sa magisterium. Mo nang magbuot po silang ila si Paulino Agapay kuno na. So, ugwan pong mga relihiyon po mo nang mudaghan. So mo na nga kung masunod lang uta nato ang protocol nga kinsa tong gitagaan ni Kristo og authority. Yes. Pedro man din ubang mga apostol din kinsa po ilang sumusunod mao man ang pope og kanang ubang mga obispo. So dapat mo ato yung i-repair ang atong interpretation sa ila og moingon sila sayop na imo na wa tay mahimo kay sila may nasa authority. Pero kung musupak na sa ilang authority mo nang makahimot tag laing grupo. Ana mangod Brad, ang nangitabo karon kasagaran gyud ha. Doon ay mga teaching pa sa pare nga gisunod nila isip authority. Pero doon ay kalainan nga tungod sa ilang interest na mga personal interest sa mga authority pod. Personal interest nakita nimo. Doon ay uban nagbunyag ko sa kabata kay bata anak siya sa dato. Gibunyagan imbis kana ingon ta nga doon ay balaod sa simbahan nga dili pa bunyagan ang kulang sa doon ay mga anak lang sa laing nga asawa. So nana ba libog ang mga tao unsa ko niya doon ay pare mubunyag sa mga bata nga dili pa man di man tan. Okay. Sige ba akong tapuson kay napay wala ka istorya diri. Ako ni sang tapuson mao lang ni no. Sa pagtapos maingon ko nga kung dili gyud nato sundo ng protocol nga gipasabot sa Biblia nga Peter ang ubang apostol then many popes and the bishops kung mugawas gyud ta sa ilang authority mudaghan pa gyud niya at maayo atong relihiyon. Correct na, correct. Nya so dili matuman tong giingon ni Jesus Christ nga amahan mausa sila maingon nga ikaw ug ako usa. So kung sundon lang unta nato iyang gipasabot di kita mabahin. Ana mo na Brad. Sa imo gipanolti nimo nga authority ha, sundon ang authority. Felix Manalo ipasunod ba nimong authority nga di man siya authority? Mao lagi so mao na to akong gisulti ganina nga hinggawas man sila, naghimo man sila ila. Wala sila magawas, naghimo gid sila ila. Gawas gid sila. Si Felix nagawas man to siya pagkakatoliko. Then apil siya laing mga relihiyon, then tukod na din siya iya. Pero dili to siya bishop. Dili gyud. Wala man puto siya na ordinary. Sige, ato sang paistoryahan ni mo na to diri bod. Okay, ato sang paistoryahan si kani si Juan. Dina si pinili nasod. Unsa man niya kasulti Brad kan. Sa imo sa atong isgotan diri kanang ang dili ko no atong kuan diri mo ning sa Juan nga
ang dili mo agi sa pultahan. Munay atong gitapik ha. Ang dili mo agi na sa huwana. Ang dili mo agi sa pultahan, tawag og kawatan o tulisan. Nadungog naman di wala na nimo, huwana sa atong ako nang ibasa. Munay atong panron Jis. Niyon to de mag-istuki naman, lantugi naman ito parehas sa tinuhan. Natural na okay na. Sangka go. Nasa, kuan ba, Brad, kuan, anang, Douglas, niyon dali ha, sultihan ko kamo, Juan Kapitulo 10, versikulo 1 ta. Sultihan ko kamo nga ang tao nga dili mo agi sa pultahan, inigsulod niya sa turil, turil o mukatkat sa hinuon sa laing bahin niini kawatan o tulisan. Unsa may mo kasulti ani Brad Douglas? Okay, una sa tanan, daghang salamat sir sa atong halandong igsoon, anchor host, Catholic Faith Defender, Brad June Banal. Sa Tipog Persa sa RMN, DR Dipolog City, ug sa Tipog Persa sa ampil nga nasod yula sige pahuli, especially sa Tipog Banay Gapay sa atong halandong inahan, Mother Lilia anya Gapay. Law na kapatarango na kabanan aron ug law na gampiag dalabong. Sa wala langan kay hagipot man atong kuan. Kamay na lang na napapukit tayo mga kauban diri. Ingon nga atong dakong pagtawad ug pagrespeto sa atong hangkor. Gisite niya ang Juan 10:1 dayon mangutana siya unsay ako nga gikasulti. So ingon nga representante sa simbahang gitukod sa atong Ginoo pinaagi na siya ang bagong ngalan Santo Papa Paulinong Kuya sa Muragapay. Ang among nga ikasulti ni ini is mahinungdanon jud kay ini. Nga gikinahanglan nga dili gyud moagi gyud ta sa pultahan. Dili gyud ta mo bypass sa pultahan. Unya atong hinumduman nga kining maong pultahan way lain mao ang Dios anak sa Bagong Testamento. Unya mao lagi nga kining Dios anak mao sa ang deklara sa kini ang pinadagtris do nga siya dunay kaugaling bagong Nya balik ta sa punto sa Juan 10:1 in relation or in connection sa gyutan sa atong halandong igsoon Catholic Faith Defender Brad Silbert Adriatico Dondoyano nga matud pa niya gikinahanglan nga muilagyod sa higher authority. Yes. O importante kay na kay ngano man nga sama na mo ingon nga kami representante sa amo nga sa simbahan sa atong Ginoo nga gitukod pinili nga nasod. Kung dili mi muagi sa higher authority namo, sama ra nga niagi mi sa dili pultahan. Muna importante dili mi supak ni ana. Siguro ang amo lang ang diferensya lang sa interpretasyon ug aplikasyon niya ng mga bahina mahitungod na gyud niining sama sa gisutan sa atong halandong igsoon Brad Silbert Adriatico nga gi-claim gyud sa simbahang Katoliko kining maong otoridad sa simbahan nga gihatag sa Dios anak dito sa nasod sa Israel. Kini mo actually kinigali untang timaha supposedly karon mo atong takna sir nga ataw ang kuan kini dia debate pero akong gikuan nihangyo ko sa iya kay abi na ko ang akong lakaw karon madayon pero dili man di ay. Pero kay ingon ko siya nga atong himuon dito sa Pikas nya di po siya bakante mo atong nakanselar. Siguro next time nya balik ta sa punto may tuod ning otoridad. Importante kay ni Megson Higala una nga ato nga masubay yun. Yes. Kung kining klasiya sa sentro sa otoridad sa iglesia sa atong Ginoo. Una, asa ni gihatag? Kinsa gihatagan ani? Yes. Way lain ang mga piniling katahawang apostolis Mateo 10:1-2. Asa man ni sila? Nasa nasod sa Israel. Ug unya kining pulong otoridad gikinahanglan nga ato ning subayon usa may mga unod ug sulod niini. Kung atong pamalandungan kanalisaron ang otoridad base sa balaang kasulatan nga gihatag sa Ginoo sa simbahan dunay duha ka elemento. Ang pagpangulo ug ang pag-atiman sa mga karnero. Leadership
ug ang stewardship. Kanang duha ka punto, duha ka elemento, maunay unod ug sulod sa otoridad sa atong Ginoo. Dili na ingon nga ug sa itlog pa ag tipakaray ginala, walay unod. Nagyud ay unod. Ug unya sublion ako, kining otoridad nga naa ang leadership ug stewardship nga gikan sa Dios anak iyang gihatag sa iyang mga piniling katawhang apostoles dito sa nasod sa Israel. Yes. Ingon nga didto pod ang sentro sa iyang gingharian. Yes. Nga kanang iyang gingharian dinhi sa yuta nga gitukod dito sa nasod sa Israel. So ang pangutana karon, nagpabilin ba man dito? Nagpabilin ba nito? Kay kung nagpabilin, bot pa sabot sayop ang claim sa piniling nasod, then sayop pod ang simbahang Katoliko, sayop pod ang Seventh Adventist, sayop pod ang ang Iglesia ni Cristo kung nagpabilin dito. Pero sa atong nahinumduman ang balaang kasulatan, ang Dios anak mismo nagdeklara, Mateo 21:43, kuhaon ang gingharian. Sa pag-iunyag kuhaon ang gingharian, nagtumbok ni sa pagkasentro sa gingharian sa Dios nga gitukod sa yuta dito sa nasod sa Israel. But pasabot mawala dito sa nasod sa Israel. Ug unya ug misgud tag gingharian sa Dios, mao lagi dunay tulo ka elemento, hari, giharian yang mga piniling katawhan ug ang mga bunga. Nga diri nato makita ang pagdumala, ang pag-atiman ug ang pagpangulo sa mga katawhan. Ang leadership ug ang stewardship naa ni. So kung bot pa sabot, kung asa ni mabalhin, makita po na dito. Unya, kung misgo tag pagpangulo sa simbahan sa atong Ginoo, sa balaang kasulatan, pangulo ning simbahana sa pagsitol og mga conflict sa mga local churches. Sa unang Korinto 6:2, tighulusay. Dili ni maoy tig una-una og mugnag kasamok. Tighulusay ni. Peacemaker ni. Kay kining klasya sa kuan, iglesia, mga anak ni sa Dios, subot pa sabot pag anak sa Dios, Mateo 5:9, peacemaker na. Og unya, balikan na to ang kasaysayan sa mga ministeryo sa kuan, mga piniling katawhang apostoles dito sa nasod sa Israel, di naghihimo. Nga ang mga local churches, mga branch sa maong mga simbahan nga mga hintilanon, doon na ginagmayng conflict sila mo'y nagsitol, gihusay nila. Ug unya, sa laing bahin, may tungod na sa pag-atiman, pagtagad sa mga karnero. Yes. Gibugna po na, gibuhat po na. Sa iglesia, sa atong Ginoo, nga nagsintro dito sa nasod sa Israel. Bagay hinumdan, sa pag-ingon sa atong Ginoo, atiman na tagda ang atong mga karnero, kisa may nag-initiate ana, prior mga apostoles, asa man sila nagbase sa lungsod sa Jerusalem sa Israel. Yes. Buhat 4:32, buhat 6:1-2. Gisito nila, giatiman gitagad lang mga karnero. Maunay kinabuhi sa iglesia sa atong Ginoo nga naa nagsintro ang otoridad. Na ang pagpangulo, na ang pag-atiman, na ang pagdumala. Iglesia sa So ang pangutana karon, maigsoon may gala. Kay gikuha man dito. Kinsa man puy mo kuana na, kinsa man puy kinindi ang pahiuli umutukod pagbalik. Apostolis ba? Dili. Dakong sayop atong girespeto ang claim sa mga simbahan Katoliko o sa ubang simbahan. Pero bahit tungod diyan ang bahina, kami moingon gyud mi nga sayop na inyong claim. Nga naman, saynan ka nga ang inyong panghuna-huna naka dawat lag pananawon sa Apostol Pablo sa buhat 23:11 nga ingon nga maingon nga ikaw nagpamatuod nako sa Jerusalem, magpamatuod ka nako sa Roma. Ang iyod ang konklusyon, Mateo 21:43 ay kuha man dito na din gibalhin sa Roma. sayop sa akong pagsabot sa kana mo'y dakong sayop ninyong simbahang Katoliko. Dili Ngano man ang pulong pagsaksi dili sayop ang Katoliko. dili na sa magkahulugan sa pagbalhin. Og ang pulong pagsaksi dili na sa magkahulugan sa pagtukod. Ang trabaho sa pagsaksi ni Apostol Pablo pagwali. Karon, granting without admitting, kaya di magid may ma-admit nga ang pagsaksi ni Apostol Pablo sa Roma mauna ang pagbalhin sa sentro sa iglesia sa atong Ginoo o sa sentro sa otoridad sa iglesia sa Ginoo ngadto sa Roma. Ngano man? Kung ato nang i-grant without admitting, kung ang pagsaksi ni Pablo sa Roma dito gibalhin ang sentro sa otoridad sa mga iglesia.
Karon kay nagsaksi man po siya sa Macedonia, nagsaksi man po siya sa Akaya, nagsaksi po siya sa Corinto, sa Galacia. Subot di lang dahil Roma ang gibalhinan sa sentro. Kung ang pagsaksi or ang pagwali or ang pagwitness niya sa Dios anak ingon nga maibalita ngadto sa nasod sa Roma. So usahon man niya na. Unya, dito ta sa buhat 6:1 sa pagkatigom na sa mga apostoles sa pagkabanaw sa Dios anak. Usa sa mga apostoles nangutana. Ginoo kaysa gipangutana ang Dios anak nga nabanhaw. Ginoo niini bang higayuna iga pahiuli mo ang gingharian sa Israel? Kaysa gipangutana ang Dios anak. So kung atong analisaron sa pag-ingon nga iga pauli mo nga ang pulong mo nag-refer sa Dios anak, but pasabot simple na itong madawat, simple na itong masabtan kung atong dawaton, nga ang mutukod sa sentro sa iyang gingharian, ingon, nga sentro sa iyang iglesia, ang Diyos anak na po. Yes, correct. Salamat, kinakasabot si Brad John Banal. Ang Pero Diyos anak na po. Napangutan na karon ang Diyos anak na abot pa sa Israel. Wala. Ana, Wala. kung ako ng tubagon, man ay mga So, niya nang bahina, diha na nato makuan nga, diha na ninyo mapamalandungan, nga ang inyong claim, dako yung sayo. Kaya nga naman, ang pahiuli ana, ang mutukod ana, personal ang Diyos anak naman po. yes, correct na. Nakaron, nining panahon na, sa kadugayng panahon, among gipamatud-an sa inyo, nga ang katumanan sa Mateo 21:43, nining kaulahi ang mga adlaw na tuman. Mao na nga sentro sa otoridad sa iglesia sa atong Ginoo ni atong unang siglo nga iyang hatag sa piniling katawang apostoles sa nasod sa Israel. Nining kaulahi ang mga adlaw 1957 din sa Pilipinas. Ang pinili nga nasod gida sige pauli. Nga gitukod sa atong Ginoo sa Dios anak nga nagdala na siyang kaugaling bagong ngalan Santo Papa Paulino Ungkoy sa murag apay. Balik ta sa punto. Yes. Sa claim ninyong apostolic succession. Kini amo ning kinasing-kasing nga address sa tibok Persia sa simbahang Katoliko. Nga naman, ang pag-claim sa apostolic succession dali na kayo na. Dali na kayo na i-claim. Labi na dunay mga manulat nga nagsulat. Dali na kayo pagpamatuda na. Pero amo nang ipahinumdum sa inyo. Hinumdumin ninyo nga ang buhat, Matthew 23, 1, 2, 3. Ang nag-claim po o naglingkod sa lingkuranan ni Moises, ang mga Parisyo eskriba. Unsa may simple na itong masabtan ang paglingkod sa lingkuranan, ang posisyon, ang autoridad ni Moses gi-claim sa mga Parisyo eskriba. Di ba? Pero, bisan pa man yan, doon nagyapon sila autoridad. Unsa may ilang autoridad? Sa pagwali. Nga naman, kung atong analisan, implied truth. Nga matod pa, sa Dios anak, paminawa o buhatan ninyo ang ilang ginabuhat. Ang ilang ginasulti. Apan ayon yung buhata ang ilang ginabuhat. Kaya sila mayroong musulti, apan dili mabuhat. So atong masabtan, pag ingon sa Dios anak sa iyang mga katawhan, buhatan ninyo ang ginasulti, doon na sila otoridad nga muwali po. Sa Ortiz. Pero tama na dito. Pero ang sentro yun sa otoridad, wala na sa mga nag-claim sa otoridad ni Moses. Asa man? To sa mga isda. Mauna. Nilang Pedro, nilang Santiago, di ba? O unya, gani ako na pamalandungan. Kanang inyong claim apostolic succession, layo ra na kay sa claim sa mga kuan, sa mga apostoles, sa mga kanang na ang Parisyo. Nga naman, ila gyud biological. Kaliwat sila ni Abraham. 1:38-41. Pero sa realidad, dili na sila maghatagan. Ang ilang otoridad sa pagwali, siyempre, gamhanan good po ang Diyos. Doon na gihapon sila otoridad. Di po sila ma-reject. Nahog na noon. Wala sila yung totally reject. Actually, sa Parisyo eskriba, ang reject lang sila kana yung mga buhat. Sa samang kami rapod ba o rapod na. Muna nga kami, sa tanang simbahan, di ko nunong ka nga makadungog mo, direkta na mo, totally, nga amok yung gireject ng simbahang Katoliko, Iglesia ni Cristo, Muslim, Seventh-day Adventist, o guban pa. Nga naman, through divine providence, posible nga kanang klasiya sa mga simbahan, gihimo na nga lawas, ingon nga sanga sa iglesia sa atong Ginoo. Apan dunag yung sentro. Kanang sentro may asa. Asa man ang sentro ron. Kay kanang mga simbahan na karon sama simbahang Katoliko, dili man mo reject ana ingon nga dunay otoridad. Sa pagwali. Nga ingon nga bunga sa pagpangwali sa mga apostoles, nakadawat po sila. Nakadawat po sila. Para na sa mga balik ta sa sitwasyon, senaryo sa kinindi ang Parisyo eskriba.
Gi-claim nila ang otoridad ni Moses, ang lingkuran ang posisyon ni Moses. Gi-claim nila nga sila gyud naglingkod. Yak-an nila. Pero doon naghapon sila'y otoridad sa pagwali o pagpasabot sa pulong sa Ginoo. Mo kay ingon ang Dios anak, buhata ang ilang ginasulti apan ayong buhata ang ilang ginabuhat. Subod pag yung buhata atong masabtan nga ang giwali sa mga eskriba maayo. Ipabuhat manggali sa Dios anak. Pero problema lang yun nila, pwerte na kayo mo, istorya, gugma-gugma, kailang Dios, pero sa realidad, ang pag-atiman o pagtagad sa mga karnero, wala. Okay. Sa samang kagi, kinahanglan kamo mga simbahang Katoliko, gikan sa Roma, ipakita nyo na namo. Okay, Nga brother. inyong gideklara nga kami piki, Okay, nga brother. walay otoridad. Okay, brother. Kaya kalamay wala namang makita. Okay, Brother Douglas, atong sige. tinawon kayong issue ha. Ha? Ana magod. Pag ingon nga kuan kanang ingon ni Kristo nga kanang tuhoy ang ilang giwali, ayaw tuhoy ang ilang gibuhat. Ana na panahon ra to sa kuan, sa panahon to sa kuan ni Levi. Panahon to sa panang panguluhan ni Levi nga pare. Pero sa panahon ni Melchizedek, wala na. Kasi Melchizedek kalinya ni si Kristo. Ako'y question niya, Rod. Sige, Bire? Sige, Okay. kana may mayo. Katong pinili nga imong gikutlo sa Biblia, kinsa tong pinili nga gipasabot ito, pinili nga katong panahon nila sa mga panahon sa apostol o kining pinili nga gisugdan ni Tatay Paulino? Okay. Ang ako nga gisgutan nga una, Mateo 21:43, buhat 1:6, mga kapinili gyud sila nga naa sa nasod sa Israel. So dili nang kang pinili ni Kuan Paulino Paulino. Agapay. Siyempre, nining kahulihang mga adlaw, dili pa ni kay dat. Okay. Mao man nagisgutan dito. Apan sa pagpahiuli na kay kuha man dito, mao na ni karon katumbas sa pinili nga tuwa dito sa una sa Israel nga karon dinhi na sa nasod sa Pilipinas. Wa ko mangutana ana katurag yung Okay, gikutlo ako lang nimong- gi-qualify para masabtan po So nimo. muuyon kang Okay. katong pinili nga gisgutan dito, dili tumao ag pinili nga gisugdan ni Tatay Paulino. Kining pinili diri nga gitukod sa Dios anak dinhi sa nasod sa Pilipinas, of course, honestly speaking, dili pa gyud ni ag pinili nga iyang gisugdan ingon nga Dios okay. anak nga dagdala sa ngalang Hesus dito sa nasod sa Israel. Pwede Kay pa ko Hudyo man to mosigunda? sila, kami diri Pilipino man. Pwede po ko mo support Okay, na okay, pangutana. kira. Okay. Now, kadtong gihisgutan nga paghatag og authority ni Jesus Christ sa mga apostol. Kadto pong mga apostol nga gahatag sila og authority kung kinsa tong ilang kuan hatag mo kun imong mga sampol ganina nakadungog mo. So na nila ang authority wala. Panilitan ni si Obispo Ignacio, disipulo ni Apostol Juan. Mutuo ka nga nay authority si Obispo Ignacio. Okay. Actually, sa dili pa ko mohatag og direct nga kuan nimo answer. Mahitong din ang bahin na sa claim ninyo paggamit sa pag-cite sa maong senaryo nga dunay laying of hands sa mga apostoles. Ang senaryo ana is dili gyud nga gihatagan sila og otoridad nga mo'y musunod sa ilang katungdanan. Ha? Unsa Ang imong konteksto basis ana? Unsay ipalihog basis kog nimo? cite gali anang laying of hands nimo nga imong gi-cite. Kay wala pa mo ka nag kuan na daghan mo Wala kay sa ko Biblia. Ganda mog verse. Oh, daghan man Susunod kog ako kayong na mga ikutlo. nahitabo nga gipandungan nila pero kanang sama sa inyong gi-claim in actual sa simbahang Katoliko to support your stand nga sa actual scenario sa mga apostoles nga nagpandong sila sa ilang gipandungan dili na nagbot pasabot nga ang ilang katungdanan mismo ilang gihatag sa ilang gipandungan. Wala ko Sa- mingog hatag. Oh, Ang ako dili, lang sa nga, actual man gud. paghatag lang og authority Mao ba? lagi. Pero dito ta. Og mayong kag naba sila authority. Of course nata sila authority. Pero mao lagi akong gisgutan. Kinahanglan kana ilang authority i-distinguish nato na kay sa inyo kung claim nga kung mo kay gipandungan dunay authority inyo na dayang giisip nga ang maong otoridad sa mga apostoles ilang gipasa sa ila which is dili na mo hinahitabo sa actual nga senaryo. Muuyon ka nga sa Biblia ang mga apostol kung mupandong sila og sa ilang kamot nga to sa ulo sa ilang kanabang ilang mauna na ipaghatag og authority dili kamuyo na. Para matinawan ta ipalihog kog site og kapitulo bersikulo Di para sa dili ta. kuhatag kay Okay, direta. anang bersikulo pero muuyon ka nga nagpandong sila og
Okay, Oo. muuyon jud ko daghang mga berso sa Biblia Oo, nga so, nagpandong og Oo. nagpandong ang mga apostoles og mga tao o magtuto. Pero ang dili na kuuyunan kanang inyong panghunahuna sa simbahang Katoliko nga sa pagpandong sa mga apostoles sila na dayon mo nagsunod sa otoridad o sa posisyon sa mga apostoles. Kana mo dili na mo yun kay sayop gyud na siya. Asa man pagkatong mabasa nga kung tagaan kag authority pinagis pagpandong og kamot, wala nila ang authority. Asa may mao gali nagingon ako nimo i-cite ang particular nga verse para makaingon ka nga kanang akong giingon nga sayop na sa inyong interpretasyon para mahibaw na to og konteksto. I-cite sa ang kapitulo ug bersikulo. wa po kay nahibaw ana. Atong iban be. O sige. Sa Kayo side mo po lang San Pablo, nahinumduman. sa side po San Pablo. Buhat 19:1. Mm. Gipandungan nila po San Pablo. Mm. Okay. Buhat 19:1. Nga din hitinaw sayop ng inyong claim simbahang Katoliko nga gumugay ipandungan mao na Okay, mao na gasunod sa posisyon sa mga apostol sayop na Diha diha. ato basahon Nga sayop ang sa Katoliko. sayop ang inyong claim Gibutang diha. dili ang inyong claim kanang inyong actual nga claim mo Pero wala na diha. gali na ako sa basahon Oh, sige, ang sige, akong basta. basahon Sige. dunay pagpandong pero ang senaryo dili ingon kapag pasa sa posisyon sa mga apostoles mo nang sayop ng inyong actual nga claim Wala pa ko dunay mag-discuss alang posisyon. Ang ako lang nga kadtong gitagaag authority, naabag ito'y authority o wala? mao na Kana akong aragon? giingon dunay authority. Oh, Pero ang kana ilang araw, authority kana period. akong i-qualify dunay authority. Pero ang ilang authority dili sama sa authority nga inyong giunhaw na nga ang ilang pagka-apostolis mao na din to wala dito ko- na din dili, dito na din ay gipasa sa magkapini iyang akong pandungan. pangutana. Akong basahon na. Ang akong pangutana igo ra nga kadtong gitagaan nila og authority pinagis pagpandong og kamot naabay authority niingon naman ka o naa din ay lang nagsumpayan ng uban kay lahi na po na siya. Gikinahanglan nga sumpayan Lahi ako na i-qualify para masabtan nimo which is ang inyong mga interpretasyon sayop na sa actual nga senaryo sa gihimo sa mga apostoles. O kung Ang inyo amang yun kung mukay gipandungan sila na dahil gasunod sa posisyon sayop man na. Wa ko nagsugot pa na. Sayop na, mao nagi-qualify nako para bisag dili nimo sabton, dili mo dawaton, masabtan sa mga listeners. Akong basahon buhat ni Sinibay 1 para Kana, patinawan ang ato mga kasangkat ag paminaw. Kaya klaro nga Stroman. Kay ang akong pangutana maura to nga kung ang gipandungan nila og sa kamot sa ulo naghatag sila og authority naabay authority imo naman ang gitubag ay na nagsumpahi kay Stroman na tana kay wala Sa mo mag-discuss argumentation and debate, naagyon lang pag-qualify sa answer. Di yun na wala mawala. man ko mag-discuss og qualification. Pero although ako magisgot, pero I need to qualify my answer for the sake of the argument. No. Kay Sa dili lahi naman na ikaw nagpaminaw, doon na tayo mga listener. Akong basahon sa buhat 19, doon ay pagpandong. Basta Matod pa din ako nalipay na ko nga ni accept siya na-accept nga siya. naagi authority. Kanang sumpay Ako niya sa lahi basahon. lahi na nang dudong. Okay na, basahon ako. Ito is Ano na pagpandong? Okay na, basahon ako. Buhat 19. Og samtang didto si Apolos sa Corinto, si Pablo tapos niya malatas ang mga kayutaan sa ibabaw nahiabot sa Efeso diin iyang gikahibalag ang pipila ka mga tinunan. Dos, og siya mingon kanila, nakadawat ba kamo sa Espiritu Santo? Sa diha ngan mituok na kamo? Og sila mingon kaniya, wala. Mangani kami makadungog nga duna dihay Espiritu Santo? Tres, og siya nangutana kanila, ngadto ba di ay sa unsa ang pagkabautismo kaninyo? Sila mitubag kaniya, ngadto sa bautismo ni Juan. 4. Og si Pablo mingon, si Juan nagbautismo sa paghinulsol nga nag-agda ka sa katawhan sa pagsalig nga atong maabot sa ulahi kaniya sa ato pa kang Hesus. Sa 5. Og sa ilang pagkadungog niini sila gibautisman o gipandungan sa ngalan sa Ginoong Hesus. Doon ay pagpandong. Pero dili ang pagpandong para makadawat sa Espiritu Santo, dili para sundon ang posisyon sa mga apostoles. Mao nga sayop ng inyong aplikasyon sa laying of hands of the apostles to the believers. Point ana ang akong specific nga gipasabot kana rang pag-authorize nga ordination ng pasabot ba. Kami naging pinili. Muuyon Basta lagi. kay nalipay na ko nga Ang mga gipandungan dunay authority. Pero okay. gikinahanglan i-distinguish na to ang authority nila. Dili kay gumukay gipandungan inyo na dali i-aktual nga simbahang Katoliko, mao na ni gisunod sa posisyon ni Pedro. Sayo na. Pero
Bisan pa man na, respeto po namo ng inyong claim sa simbahang Katoliko. Kanang ata, kumbati lang ta sa rason may labot corazon. Sige. Paghatag nimo kuan nga sayop na sayop mo diferensya kayo. Ni kuan conclude man siya nga sayop po na nga atong practice. Dili man isa ra may na sayop man ang pagsabot. Siya rin na sayop pagsabot. Pero ang authority nga kuan kita, correct ka nga to. Mudugan ko kamay Brad John. Si. Na ako sa akong nahinumduman, ingon si Brad Silbert kaganina nga kining diang dili siya mutuo sa simbahang piniling nasod nga gitukod sa Dios Anak Bagungalan Santo Papa Paulinong Kuyagapay. Yes. Tungod kay wala man sila. Wala man siya nga wala ang simbahang Katoliko wala man hatagi o wala mag-interpret nga Paulinong Kuyagapay. Mao na iyang usa sa kuan gina kay walay authority kay simbahang Katoliko. Pero kung inyong analisaron ang Pinadaictris 12 contextually, exegete lang yun nato. Kung exegete nato, agkatong nagmadaugon nga mao'y sulatan o padaygan sa Dios Anak siyang kaugalingong bagungalan atong masabtan sa kinasingkasing ug tinud-anagan kun ato lang dawaton nga kadtong nagmadaugon nga iyang gisulatan ug padaygan gihatagan niya otoridad sa pagkahibalo sa bag-ong ngalan. Gihatagan niya otoridad. Pareha gud sa mga apostoles giklaim sa mga parisyong eskriba ang posisyon ni Moses. Pero kinsa man nahibalo sa ngalan sa Dios Anak? Ang mga apostoles. Atong masabtan nga ang mga apostoles maulang ni atong panahona mo'y unang nakadawat sa otoridad sa pagkahibalo sa ngalan sa Dios Anak. Pero ang uban wala. Mao na nga sa samang kaagi, dili na mo ikaguol, ikasakit, di pud man maningala, ngano ang simbahang Katoliko dili makaila sa kaugalingong bagungalan sa Dios Anak, Paulinong Kuyagapay kay wala mo hatagig otoridad sa pagkahibalo. Mao nang amo na mong gipahibalo. Diba? Amo na pud mong gipahibalo. Sa samang kaagi kay mo pahibawa. Para na sa mga apostoles, wala man pahibaw ang mga parisyo, bari lang claim. Sila gyud mao ikuan gyud kuno. Nagtuo sa Dios, nakaila sa Dios. Giyak-an, gilingkuran ang posisyon ni Moses, autoridad ni Moses. Pero gipahibalo ba sila? Okay. Gihatagan ba sila otoridad sa pagkahibalo sa ngalan sa Dios Anak? Wala. Isa may gihatagan una. Ang mga apostoles, mo nang gipahibalo po sila sa mga apostoles. Sa samang kaagi, mo nang kami po gipahibalo muna mo kay kami may una gipahibalan. Question. Karon kay mo kuan man jid ka. Ay dili na. Ay dili na. Ang akong kuan lang pangutana nga. Di makamuto sa gi-explain ni Brad Silbert kay i-mention man nimo nga si inyong founder na apoy authority. Ang panguta, kinsa may naghatag authority sa inyong founder nga si Mr. Paulino Agapay? Okay, mabasa ba sa Biblia o wala? Okay, nindot kay nga pangutana. Ingon nga Dios Anak og misgot ang otoridad sa Dios Anak ang naghatag ana amahan. Dios Amahan. Nga matod pa, kung atong agion sa Lucas 9:35, kini ang akong pinalanggang anak, kaniya may kalipay ako, patalinghugin ninyo siya. Ang otoridad nagikan sa anak, nga iya gipadala, gipakataw diri gikan sa amahan na mismo. Sa Matthew 12:18, 19, 20, 21, ingon gali ang Dios Amahan. Tanawa ang sulugon ko nga akong pinili, akong pinalangga, ang akong ipahiluna ang akong espiritu diha kaniya. Og siya dili mo bali sa nakabasag na bagakay nimo palong sa pabilo nga nakapapidok na hangtod nga padag-on niya ang hustisya ngadto sa mga mental. Mao na nga og misgod kag otoridad sa Dios Anak ang naghatag ana amahan. Mabasa ba sa Biblia? Sama sa akong gisgutan. Kanang sa Lucas 9:35 before sa Old Testament do na ba kay mabasa? Nga dideklara ang Dios Anak, nga ang dideklara ang Dios Amahan, nga di ay ang kinindi ang iyang Dios Anak, ang Dios Anak nga iyang ipakataw, iyang pahilunan sa espiritu. Wala kay mabasa sa Old Testament. Sa samang kaagi, karon pong panahon na sa iyang bagungalan, diya sa Biblia wala pud tay mabasa. Brad Douglas. Ingon nga nagdala sa iyang kaugalingong bagungalan Santo Papa Paulinong Kuyagapay nga naman, special revelation na maguna sa Brad. Brad Douglas. Special revelation na na. Ako laing follow-up question. Wala mabasa. Nag-ingon mo ka, ikaw nga, ang niingon ko no, ang Ginoo nga, ang magmadaugon, ang magmadaugon, adunay himuong haligi sa simbahan. O pagpangutanan ako ron, si Paulino Agapay, kinsa may nag-claim nga siya na nakadaog. Okay. Ingon nga Dios Anak,
Kana kung Paulino ungkoy gapay, siya manggod na ang Dios anak. Siya ang Dios anak. Siya ang Sa inyo kung pagsabot, sa inyo man kung pagsabot sa amo ang pagpangwali, lahi ng Paulino, lahi ng persona Paulino ungkoy gapay sa Dios anak nga nagdeklara nga dunay bagong ngalan. So mao na iamo nga kanunay gipasabot sa inyo pero dilit ang gyud punyo dawaton ang kamaturan, pero inyo po nang katungod. Og misgot ka nga kanang mahitungod sa iyang otoridad, mahitungod sa iyang pagkamadaugon. Mabasa sa Biblia. Sa pag-ingon niya sa Matthew 28:18, iyang gideklara ni atong unang siglo, ang tanang kagahom gikahatag kanako sa langit ug sa yuta. Kisa nagdeklara ang Dios anak. So pag iyong ang tanang kagahom na saya, unsa man na siya nagmadaogon wala? Nagmadaogon tanang kagahom na saya. Taga-address si Jesucristo man. Si Ginoong Hesukristo lagi. Kana si Ginoong Hesukristo ang Dios anak na the begotten son nga dunay kaugalingong bagungalan Santo Papa Paulino Ungkoy Zamora Agapay. Mao lagi sa inyo siyempre masabtan mo namo nakasabot mi sa iyong sitwasyon nga makakatawa mo, mahimuot mo, kung maguol mo, ang uban siguro sa inyo maglagot siguro pero inyo na po nang katungod. Basta nga mo amo lang kinasingkasing nga gipadayag sa inyo ang kamatuoran nga ang kaugalingong bagungalan sa Dios anak katumanan sa Pinadayag 3:12 nining kaulayan ang adlaw gipadayag ingon nga direkta og special revelation way lain Santo Papa Paulino Ungkoy Zamora Agapay. Ug moisgot tag otoridad otoridad nining kaulayan mga adlaw siya namuoy naghatag og otoridad pud namo. Kay siya may punuan sa otoridad. Last na lang yung message. Brother Douglas, last. Okay, nintak na mga igsoon may galam. Daghang salamat sa inyong mga pagpamati ug pagpatalihog maayong hapon natong tanan. Okay, Brother Silbert. Okay, na dayag ang duha ka sides sa pinili o sa Katoliko po. Bahala na yung naminaw. Okay. Basig diri madayon na itong discussion o makasabot ha. Pwede diri. Pero dili lang si John may moderate ha kay lain lang. Dili ko kakuan ron, di ko. Pwede gyapon manangay ko sa pabukan. Sige. So, salamat then sa sunod na pod. Okay. Okay, daghang salamat kayo Brad Silbert, Brad Douglas sa inyong kuan og din ini sa ngalan sa atong manager kang Sir Douglas kang Sir Edgar Dagumo, ingon man sa atong technician sa Pikas Lawak kang engineer Sir Expedito Tax Ilomba og sa mga kawani diri nga karon. Ingon na lang ko kini inyong alagad si Brad John Banal isip mo'y nag-host aning programa ha. Mingon ninyo may hapon og sa daghang salamat. Sa sunod na lang po, Domingo po. Tatak RMN. Ang usa sa mga nakasulay og naayo sa iBerry. Hello! Ako si Lourdes, usa ka fruit vendor. Naadi ay ko katarata. Ingon